Di trompeta Bernie bitok-bitok. Mayong adlaw kanimo trompeta Bernie bitok-bitok. Og sa imong mga suking tigpaminaw sa radyo trompeta sa gugmang giyahak. Itago na lang ko sa pangalang si Genre. Actually, minyo na ay asawa. Sobra 25 katuig na minag-uban. Hamtong ng edad pero di pa senior citizen. Apan, medyo na kayang kong boring gamay ang akong kinabuhi kay gwapo man ang dagan sa negosyo. Apan, wala gyud taon mi mapalari nga mahatagan og anak. Kalamuno say kaning kalibutan na ba? Ken, Lionel, no? Say matingala bitaw ko diri nga. Kung kinsa pa to'y adunahan, kwartahan, dagan sakyanan, huwag yung maglisod og buo og anak, no? Ipansak na gutanan, pati itlo. Na iba, tanan nangandi, tanan, pero matingala ka, wag yun, pakyas yun, no? Kung sila pa, kung kinsa pa yung maka-afford og ka ng mga private school, no? Maglisod yun. Pero matingala sa kaning Pinoy, kung kinsa pa isang kayo, isang tuka, galisod kaayo, dusi ang anak, nga, no, manaoy? Hindi man i-balance, eh. Sa history bitaw, parehara na sa kuan ba, sa Japan o sa Korea, lagi sila'y balaod sa mga pila ka mga tuig nga milabay nga usara gyud ka anak. Para gyud daw masaktuan ang anak, mapa-eskwela na ba. So gwapong epekto kay murag di gyud lugar makakaon gyud sakto ilang anak. Pero kabalo ba mo karong pangutanon ninyo ang Korea o Japan ron? Dagan na kay mga balay ron nga mingaw kayo. Naiuban pamilya wa nay apo. Kay ang problema nandagko po ng mga bata nga murag di nila priority nga makabuo og pamilya. Mao na karon ang problema sa Korea ug Japan. Mo nandito na po karon na po sila balaod nga kung makabuhat ka og bata nasa kay laing premyo. So asa naman kita ipot padaghanay bata o walay bata unsa man gyud. Mo nang ato mga similya Ken ug Lionel i-donate nato ni dito sa Korea kay kulang sila dito ogan. Similya dito. Moto Brother Bern nga medyo pakyas, wag yun ta makanak. Tinog lang giingon ka mabot na kaning idara nga doldol na senior tawa kay apo kay anak medyo wag kay murag mahulog ka nga usahay mo mangutana ka ba nga para asa man ni akong gihaguan. Para asa man ni ang akong mga gikabisihan. Unsaon ko man ni akong mga kabtangan na kumupanaw taning kalibutan na kinsa man ang mosalo ni ini. Naunsa ka diha? Ano mang sigin makaginuktok da lab? Wala lang. Gital na lang ako nga dagang kay mga pamilya diha no nga bisag bulad lay kinaon pero bibo kay silang lamisa mag-inilugay sa bulad mag-away pa kay gamay rang sudan pero bibo sila kita ani sus tanan gusto paboritong kaunon sa pamahaw kaya na to nga mapalit. Pero di kina to halos matandog, wa man po nag-ilog kay kita-kita raman siya napaita ni, no? Nagdrama na sad ka. Ang ending ani ako na sa imong mabasol kay
wala ko nakahatag kanimo og anak. Ay, dili manggod. Ang ako lang ba? Smarto pag-ilaw nila. Real talk ba? Real talk. Nga sa uban, maglisod. Kita nga maka-afford, wa sa tagitagan og anak. Pero wa man ta kagibasol. Wa ta kagibasol nga baka wa ko koan ka lang, wa ko nimo tagay ka na. Pero kung kabalo palanday ko nga maglisod tagbuhat, high school pa lang, gitira na ta ka. Nagpugong-pugong pamanggid ta kay hadlok lagi ta sa imong ginikanan. Tahan to sa college, sa pugong-pugong pata. Tanawa sa sige na itong pugong-pugong na ni Abuwa na ginoon na tagain noon. Manaw sa hay, mag-ulang ko kay what if kung mo taliwala. Kung mobiya na taaning kalibutan na, o sa manana, kanong maabot man din ta sa istorya nga, maadto sa laing kalibutan, naon sa ka naman. Adili man, man ay realidad yun. Bisag unsaon na itong bali-bali, bisang panonog baskog kay take naka-Shane Herbal Capsule ta, nga medyo okay na, nibaba na akong high blood, nindot kining Shane Herbal Capsule, gid ba? Pero, siyempre, maabot man gitas panahon gyapon nga kung moingon ang Ginoo nga panahon na nimo na ang problema kaysa may musalo ani karon atong 22 ka buok nga sakyanan. Yoy. Na kaysa may musunod aning ato ang mga negosyo. Kaysa may musunod ani tanan bi kani atong mansion nga naay elevator nga usahom na to eh. Na sige lang. Saan tamang yun? Pasalo agog ko kung wag yung ko nakahatag ni mo, ganak. Nawala kita kagibasol. Nagsulti lang ko sa realidad, ha? Adili, mo ginay mong gusto. Burag mo na imong ipalabas nga ako mo'y dahilan ani mo nang naingan itama nang nanasag ka. Asira din natin magstorya na. Nagsulti lang galing ko kung sa manggali. Dalawad sa gaya. Sige na. Basta. Ayaw kabala ka. Kung sa manggaling. At wala lang yung dawato ni. Pero sa kupanggingon lagi. Siyempre, medyo ni lahir na gitong natin, anak natin kalingawan. Feeling na ko, na-board na gyud ko. Dalon ta ka pre na bag-ong sigapalong na sunahan, pre. Ay, sa naman sa na inyong kuhanda. O sa naman sa na inyong ipa-adto sa ko, Hali lang, pre, kaya nga ako nga, malingaw ka, kanang mubisita, tanaw raman ta, pre. Tanaw lang ta. Na ako'y palaila sa mo dito gwapa, pre. Pangalan niya murag Joyce man siguro to, pre. Joyce, pwede ko kabalo kung iyang pangalan bang Joyce, pero murag pili na ko apelido siguro ng Joyce. Dili, pangalan ng Joyce. Dili, murag apelido niya ang Joyce, kay ang iya daw pangalan Orange man. Orange Joyce. Sama pre, mo katawan ako, pre. Ano lang, pre. Sige na, pre. So, si mana, pre. Ingalay mo nga. Di lagi na mo sunin mo. Kanay mo asawa, basta kita ikauban. Di naman na mangutan nag-asa tapalulong. Lingaw-lingaw lang niya to, ba? Sa bagay. Mangyapon pa. Maray mong birthday, mag-inom lang yapon ta. Pus lamang, karoon lang, pre. Uban ta, pre. Ako'y palaila sa imo si Orange. Orange Joyce. Walay, kuan, pre. Lemon Joyce. Sina, pre, di lang ta magsaba, pre, di ta magsaba. Basta kay malingaw yagaan niya, pre. Gwapa kay ni si Joyce. Nag-text na si Joyce, pre, nga mo out na siya, pre. Di mo nga na siya pwede magsaba, pre, nga mo sabay siya, ba ako lang siya giinang nga mo out siya, magulat lang ta, pre. Ay, pre, kamulay sabay, pre, mo ulit na ko, pre. Kadyo lang, ikaw, masig yung kay kapre. Kadyo lang yung kay, pre.
Ako lagi bahala ni, pre. Ay, kabalaka ko'y bahala ni. Okay lagi na si Joyce. Morag mo na ni siya, pre. Oy, sorry nalangay ko. Salamat ha. Nagulakin mo diri. Joyce, akong amigo si John Ray. Iyang birthday karon. Mo nang giingon lang ko gitigsan ta ka nga tana mo sabay ka sa mo kung okay ra sa mo kay birthday man sa among akong amigo ba nga gusto ta niya maglingaw-lingaw karong gabi yun na. Pre, okay ka na, pre. Ako lagi bahala ni pre. Sige, walay problema. Asa man dapit? Ako na'y bahala. Sakay lang sa sakyanan. Pre, ako na'y bahala ni pre. Joyce. Okay ra ba ka? Diri lang ta sa usa ka motel. Okay naman. Kasabot ko. Kabalo man sag ko nga minyo ka. Kabalo day ka day. Kabalo ko ay sa sugod pa lang gignan ako sa imong amigo. So, happy birthday. So, sa man, mag-shower sa ako. Basin, medyo aslom na kong baho ba? Joyce, actually, At sa mangkay, it's okay. Tapos, ay kabalaka, gibayaran ako daan sa imong amigo kay ako do yung regalo para sa imong birthday. Joyce, actually, pwede naman po nga di yun nato ni siya buhaton. Ay? O siya dili button. I'm so sorry, Joyce, pero ay kabalaga din ako bawion ang gibayad si mo. Actually, dili ko anad sa mga ingani. For the past more than 20 years relationship with my wife, I never did this. I've been loyal to my wife and wala na ko sukad na buhat niya. I love my wife so much. Unfortunately lang bragwa lang gid mi na natagaan og higayon nga magkaanak. Though nakaingon ko nga medyo our life is boring kay wala ko'y anak, wala ko'y apo. Puro sa tracking ako nakita. pero wa ko magdaw manggon nga ingani ang buhaton sa akong amigo. And don't worry, di na ako bawion ang bayad. It's okay. Actually, pwede na po ta manguli dayon. Sigurado ka? Yeah. I'm so sorry. Okay naman po. Dili lang tayo. Istorya lang ta. O sa ito mag-iingon? Wala di ka matagaan og anak. Medyo naay problema ang akong asawa. Kung kabalo pa lang lagi day ko nga nasa problema. High school pa lang may amo nang gipanagtagbo ang duha ka bunguton. Pero magipakyas man yun. Pero it's okay. Nakasabot mo sa ko. Please, pwede mag-ilis ka kay murag di na ko kumada din nga makakitag ka ng babae nga gahubo sa akong atubangan. Ay, wala man ko naghubo. Wala di ka naghubo? Normal na ko ni nga sinina ang panty o bra. To be honest, Joyce, you're very young and you're so pretty. Hope you don't mind. Why this work? Sorry if I offended you, but I'm just asking if ngano ni sulod magkaani nga trabaho.
Sa English pa, why you enter this working? Why you enter this working? Anong nisulod magkani nga trabaho? Why you enter this such of work? You know, since you asked me a English question, then I will answer you in an English answer. I entered this working. I entered this working because there's no other options but only this working. Furthermore, I didn't even graduate in a very prestigious school. So there's no graduation, so no working, so this is only working. You're so funny. Pero to be honest, Joyce, gusto ba ka mo eskwela? Motiwas? Kaya sa tila na ilang bata pa man ka. Of course, no? Ganahan yung kumiskwila. Di man po ko choosy. Balag ko lang bisag. Magkuha lang ko law or medicine. Bisag lang. Wow. Tinood ka? Antod ka nung gusto ka mo eskwela? Oo eh. Di ba yung ko ganahan mo sulod ani nga trabaho pero wala man ko'y choice. Wala man ko'y igong kwarta nga mag-eskwela. Ang ako naman yun, kanira man yun kong hamis nga paa. Hamis ba akong paa? Ako na ko ni mong kamot ba tanawa. Oh, himasimasa galing, di ba? So, ito man yun, mora man yun ni. Pero gusto yun ko may eskwela, pero barang imposible man po kayo. Kabalo ka, Joyce. To be honest, Joyce, no? Actually, I can help you with that. Utsa? Yeah. Kung gusto ka, paeskwilahan ta ka. Ako mo sponsor ni mo. Utsa? Sigurado ka, anak? Oo. Walay problema. Saan man ako na akong kwarta? Unya? Utsa may kapalitan na? Walay kapalitan na. Simot-simoton lang ako imong pantian. Wala. Walay kapalit. Ako lang nga, malipay lang ko nga, makabot ni mo imong mga damgo. Ay, lab? Wala, naudre gawas, lab. Mga pina, lab. Barang, lately lagi, barang dita ka makita diri sa bahay. Barang, perminti lagi kalakaw-lakaw. Nakagi kabisihan? Damay na nilon. Wala man. Wala lang na namanggoy gi-introduce sa ako si pare nga bag-ong negosyo. Ako lang gilantaw, gitanaw na ko kung gwapo ba sa nga negosyo. Pero, abot lang. Gina-estudyohan pa na ako lang. Mao ba? Nabantayan maguna ko nga murag na busy. Sige, magaglakaw. Ano lang. Kanang ganina, niadto ko sakyanan. Na ako'y nakita lagi nga enrollment form. Pandamay. May na ako ito nahipos. Ay, dili sa pag-umangkon to ni pare, nabili niya dia. Kay nasi pag-umangkon nga mo eskwela ba? Nabili niya. Nadiri sa kiran? Oo, nadiri. Ako lang na ihatag siya. May gali na nabili man dahil na diha di ay. Ay, binakog na kay pa eskwela. Utsam na kong asawa nga murag naman ni third eye. Nagkabalo mo na yun.
Sa may pa-eskwela? Ay, wala. Natingala manggug ko nga ano na ay kuan diri scholarship form ta na ay kuan bani nga abi na kong nakagipa-eskwela lain pagtarong biya diha. So, wala. Wala tayong bayala. Sige. Ang form nara dito. Ako lang gibilin. Uy, thank you. Na-enroll na yun ko. Thank you. Mangurot sa gaay ka. Kalito kalog na kay dagan labag kay mata. Sorry. Nalipay lang yun ko. Huwag yun ko magdahom ani nga makaiskwila pa rin ko balik. Thank you so much. Nga, mabalik na sad sa napukaw ang akong kuan baka nang natulog na ako nga mga dam ko. Thank you so much. Wala problema. Ay, gamay na lang akong problemahon. Napagapi problema? Oo, kay layo man kay kong bay. Gusto lagi tanak ko nga na ako'y boarding house nga dool sa eskwelahan. So at least lugar ang akong kita sa matag gabi nga mga customer. At least allowance lang dayon. Actually, kung gusto ka, naman ko'y actually usa ka kuan diha, usa ka pad. Usa ka pad? Intermediate pad. Tagipintalan man ako tog yellow, so ang tawag karon kay yellow pad. Usay pasabot nimo. Actually na ko'y pad diha nga dugay na wala gigamit. Actually pwede ta kay papuyo diha. Sigurado ka? Sigurado ka? Ay, grabe kayo. Mama man na. Yung mga babae magmama na yan. Pag-sure ba? Ikaw pa nagpa-eskwela na ako. Ayaw na, uy, ulaw na kaayo. Taon niya na aircon. Ako blito na aircon ay kuan. Medyo sharing lang gamay sa CR. Pero okay naman ang lugar. Unya, pela may renta. Ayaw na. Ako na ibala si mong tuition. Bisag ang sapad. Ako na. Sigurado ka, ano? Pagtarang ba? Uy. Mura man sa kag akong sugar daddy. Balag tawagan kong sugar daddy. Ang ako naman rin nga, makita ka nga malipay ka. Ako nang ikalipay nga, sa bagay, sayang po na akong mga kwarta diri. At least na ako'y usa ka tao. Nga, mo'y lugar akong matagaan o kalipay o basin day nga makaputan ni mga damgo o muhawa ka na alang trabaho. Kay sayang kang bayhana ka, gwapa ka raba, bata pa, ana. Tapos, para di na ka magproblema sa imong allowance, ayaw na panguwag customer. Utsay? Oo, ayaw na. Kay ako na'y bahala sa tanan. Utsay mo pasabot? Ikaw pa'y mag-tuition, ikaw pa'y mabayad sa pad. Tapos pati sa kong allowance ug tanan imo gihapon. Murag ana. Basta kay promise ka sa kuha nga di na ka manguha pag customers. Focus na kasi mong pag-eskwela. Pero ulaw man kaayo. Kailangan na ba duha ka set nga uniform ang Sige na. Basta promise me. Dili na ka mo balik ang imong trabaho. Ayaw na panguha og customer. Okay ng aircon bago na inverter. Kuha ng brand. Cofel. Letter F ang atwal. Cofel.
Kompleto na tanan and gipausap na nako ang mga shower, repaired na tanan and everything is in there and actually nag-order na ko gamay nga refrigerator tapos tomorrow magpalit ta og grocery. Palit ta grocery at palit ta ganang kuan. Ayo anang palit anang mga corn beef nga baratuhon. Dito sa mga mahalong mga Del Mundo mga ana. Ay, mga beef. Ay, spam atong palito. Oh my God. Kabalo ka, John Ray, this is too much. Walay too much dali. Ang ako nga, lipay mo ka. Okay makanisip mo. Oo, uy. Lipay kayo. And, kani nga kwarto sa imo lang yun eh. Ipatanggalan ako tungkol sa kabed para dili sharing. Imo lang gini alone. Thank you so much. John Ray, salamat kayo. I love you. Kadyo lang, I'm doing this, pero dili sa ingon nga nakoy pangayon sa mo, no? And ako pang giyon, akong perminti balik-balik na I just want to help you. I just want to let you achieve your dreams. Ano lang. Pero, saan ako pagpasalamat? Tagay lang ko good grades and tarong imong pag-eskwela and katong imong akong gingon sa mo nga di na ka mangwag customer. Pero ulas akong how about kani? Nganong gipakita nimo na? Dili ka gusto ani uyog kayo. Oh my God. Ka-fresh. Dili palagom. Oh my God, kaping-pink pa ba na? You like it? Please, cover it. Dili kani akong gapangayon sa mo. Ngano? You don't find me attractive? Pangit ba ko sa imong pananaw, John Ray? Dili, uy. You're beautiful. Sexy. That's why bitawan ko nga kailangan mo tiwal sa imong pag-eskwela kay sayang ka. Uy. Sobrang anong gikop ni mo akong kamot? John Ray. Uy. Nganong imong manggisok-sok imong kamot sa ilalom? O sa mani? Kagagmay pa ba sa balahibo? John Ray. John Ray. John Ray, please. Di na to ni angin buhaton. No, it isn't. John Ray, please. Sagdi ko nga muna akong ibayad para nimo. Kabalo ko nga ganahan ka ani. Oh my God. Unsa man ni? Nganong gabasa naman ni? Uga-uga pa man ni ganina nganong basa-basa naman ni? John Ray, sige na. Kabalo ko nga nagbitbit kag martilyo diha. Kuhaan na dali. Kana ay. Asa man ni gabas man day ni? Di man ta ko ganahan ani pero ikaw may nagpugos. Kana akong ganahan. John Ray. I love it. Dugay-dugay na nakaliwa na buhat. Pero di naman ikinang gusto. Pero muni mong ganahan. John Ray. Kanad sila. Joyce. Joyce. Kalami ni mo, Joyce. Mas lamig ka, John Ray. Joyce.
Balik sa atong istorya ni John Ray. Trompeta, Bernie Bitok-Bitok. First time bagyo ni naitabo sa akong kinabuhi. Loyal kay ko sa akong sawa. Wag ko so ka nagbinong sa akong sawa. Pero ambot lang ani ni Joyce. Kay murag nadala mangyuguan niya. O murag ambot nga nung na-in love namang yun noong kog maayo. Wala na ako sa kipaundang sa kwan. Wala na ako sa kipakuan o customer. Di na. Murag na-in love nagyuguan ni kay ako na may nagpa-eskwela niya, ako pa'y naghatag og allowance. Ako na tanan. Hey, babe. Sorry. Ganira ba ka nagulat diri? Sorry kayo kay medyo nasa ko igol mga libro sa akong classmate. I miss you. Uy. Asa man ka, babe? Kaya ba itong nagkatod-hatod sa imo? Asa? Ito nagkatod sa imo, diya? Akong classmate. Lisod siya. Oh, basi uyam na nimo. Wow. Sa nagselos lugar. Nagselos ka? Kiss me. Beautiful lies, beautiful lies. Ka-cute ni mo magselos eh. Ayaw ko! Basi uyam gito nimo kay Berg. Lahi mong ganyang hinawiran sa imong hawak. Ay, sus, nagselos yun eh. Di na magselos ang baby. Hi, mi. Beautiful lies, beautiful lies. Close open me. Wala ko nagbinuan dere. Basi kabuang ko nimo nga. Hunaw na ako ba'y nagpa-eskwela nimo. Ako ba'y nagpakuan nimo. Sa basing nag-uyab-uyab ka na, ha? Basta man ka. So, sa lugar, maglikay na lang ko sa mga classmates. Talisod sad nga ako bang kurso criminology. Nahalos puros mga lalaki na ko mga class. So, maglikay ko. Sa malong ka? Ayaw ka kabalaka. Wala na close na ni kong heart. Ang akong heart close na. Kung mamugos ko sila dito na ko sila ibutang sa kong pantog. Ang nakaon sa kong heart, ikaw. Pag-sure ba yun, ha? Pag-sure yun, ha? Lagi. Di na ko ganahan mag-sure. Focus ko sa akong pag-eskwela. Of course, no? Suklian gina ko niyong nindot. Kay kabalo yung ko nga. Imo ning gibuhat para sa akong tanan. Sayangon ang lugar na ako ni. Nga nanay usa ka tao nga. Wa lang ko gipangga. Gipa-eskwela pa ko. Gimahal pa ko. Tapos gigastuan pa ko sa akong balay. Tapos gagabson pag yung ko. Ay, perting lamia. So ganun ko pa lang. Di ba? Sige na, hindi lang na magselos. I love you. Oh. Ikaw mo ko isala ni pre. Ikaw mo ginapelaila na ni Joy sa ko ako tarawa. Di ko kasabot pre mo nga anong gasilo sa may nung ko na in love lang ko ni pre. Naud sana naman ka pre. Nabala naman ka. Nabala naman si George. Ang ako ato pre nga tilaw-tilaw rato pre. Ako lang tong yatag sa imo anang gabi na. Para lang ba kuan ba pampabasko pawala lang sa kayo. Wag ko nga, naninood menong ka. Na-inlove na menong ka. Balita naman ako, nag-eskwela na siya. Ayaw kong sultiin nga ikaw mo'y nagpa-eskwela niya, ha? Ayaw pagsaba, pre. Ako kami nagpa-eskwela niya ron, pre. Usa? Ayaw ko na pre, kay nibalin naman siya borag na ipada pre. Ayaw ko ikaw mo yung nagbayad sa panya ngayang ipuyan pre. Ayaw sa ba pre. Ako mo yung nagbayad ya pre. Unsa? Nausa na mga nabala naman si George. Pre, kabalo biya ka pre, nga ka ng bayana pre. Mimbro biya po na sa kalapating mababa ang lipad. Kabalo biya ka na nga medyo dagan na customer. Cute siya mo pagka-unsa pag-unahon na nga. What if kung iyan ang gabuhaton sa tanan mga lalaki? Nagsaad siya sa ako pre nga. Undangon na doon niya pre. Unsa? Unya ni tuupog ka? Mo maingon niya. Nisaad siya na ko nga
Ako na'y bahala sa mga bayron tanan. Ang ako nga di na sa mga customer. Ang ako gusto nga, wala, focus siya. Pre, naunsa naman ka, pre? Kana siya, gaduty na siya, matagkadlahon, ug hantod karon, gaduty pagyapon. Nag-eskwela na ko, wala ko hilain. Wala na ko nag-duty. Wala na ko nag-customer. Ayaw pa makak. Nag-igo lang ako mga amigo nga antog karon gaduty pa daw gyapon kapanguha pa daw gyapon mga customer. Usor ba kay karon ang mga AIDS? AIDS? Pero ingon sila nga, AIDS doesn't matter. Age to age, dito age. O basi ko niya makatiming ang customer nga na monkeypox. Daddy, what's that? Monkeypox ka lang nga, burot-burot na siya. Ginanatag ka lagi ha. Sulti ko sa tinon. Gaan to pa magyapon, gakuha pa magyapon ka mga customer? Ha? Basig gabuangon ko ni mo, basig di lang ako ang sponsor, basig daggan kami ko sponsor. Basig corporation din eh. Ingana na ginay mo pagtanaw sa ako. Ingana mo pagtanaw sa ako. Abi ko mag-love ko ni mo. Abi ko nagsali ka sa ako. Ngayon di makaman muto sa ako. Anong mas muto pa man ka sa uban sa iyong mga amigo? Muto ko kay kabalo manggugo nga di na sila mamakak na ko. Hinumdumi nga ako nagpa-eskwela ni mo. Hinumdumi nga ako nagtalang gasto. Tapos, sa lugar. Kuya naman di ay. Tapos magunahon naman ay kang nautan. Imo naman di gyapong ko nga. Singlo na ning tanan. May pagwala na lang di. May pagwala na ako na lang nato di. Kapilan ako nagsulti ni mo. Wala na lagi ikaw na ginang akong gigugma. Wala na ko nagkuha customer. Wala na. Kaya ako mismo giluod na nga trabaho. Lain-laing martilyo. Amin ni mong nalipay ko, ana. Nay ulo, lagom, napoy uban, pula-pula. Nay uban, na ay puntik-puntik. Ililalim, lain-lahing ulo. Saan ko nalipay ani nga trabaho pero sukad nga nailat ako, sukad nga niabot ka. Diba? Naku ang kausaban. Please. Please. Believe me. Walay lain. Ikaw rin yun. Maayo kay niabot na ka. Pasensya kayo kay medyo grabe ang mga meeting yun. Meeting? Oo, grabe ang mga meeting. Meeting o mating? Lahi na sa diferensya na siya ang meeting sa mating. Basing nag-mating ka. Sarap po kayo. Ayoko sa mukha kay kapoy ko kay akong meeting. Ang akong meeting. Genre? Nisukad wala kita ka na sapon kay loyal ka nga bana. Pero nganong imo ning nabuhat nako? Agud sa? Agud sa? Ano di ka makatutok sa akong mata? Nakaimuta. Gipahid na ako ang muta. Tutuki ko sa akong mga mata. Tungod ba kay na-board na ka kay watay anak? Mao nang na lang kay giuyab karon? Gibutangan og boarding house? Gipa-enroll og napay allowance? Unsa ba mo mga gipanulti? Tutuki ko sa akong mga mata.
kids sana si Joyce. Kids. Oh, naansa ka, mura ka natukan. Nawala ang wifi? Wala-wala? Way signal? Kasi Joyce. Oh. Ngano di man ka makalito kung sakto? Si Joyce. Nga usa ka babae nga nahila, na imong naila sa hubo-hubo nga imo nang gipa-eskwela karon. Abi nimo di gyud ako na sa may bawaan? John Ray? Pagkauman sa pila ka tuig? Wala ko kabalo. Asa man ka nakabalo, ana? Pahawa di ako panimalay. Pahawa di ako panimalay! Uy, sapon ako sa akong asawa, Trompeta Bernie. Suko kayo siya? O wala na ko gipapauli sa among balay? So nahulog di ka karon nga Mirisi Mayra Gaba. Oga tungod ni ana. Nibiyag yun ko sa among panimalay. Sa pagkabalo sa imong asawa? Wasa ko kabalo kong yun sa niya. Boy sapon yun. O niya? O sa ama natin ni karon? Walay problema. Mas mayo, mag-uban na tanduha. Mas mayo nga wala mo babag, di kita na lang duha mag-uban. O ga, ipadayon na lang yun nato na yung atong panangigong maay. O sa? Dili ko eh. Unsay dili ko, oy! Mas may galing ni kiprawa na ibabag, kita na yung mauban. John Ray, pasalo ako. Dako akong pasalamat nga mo kong gipa-eskwela, pero sa ngalan nga, mag-uban na ta? O saan eh? Morag matuok na ko nimo? Pasalo ako, pero di po ko gusto. Gusto na ko nga way magbuot sa akong kinabuhi. Gusto ka nga may magbuot sa ako mga lakaw. Kung mag-uban ta, magsige ka nang nasa kong kiliran. And I'm sure sige ta mag-away. Lain na ba ka? Siloso kayo ka? Dili ko ganahan. Di ko ganahan nga mag-uban ta. Taon sa nalisulti sa uban. Ako ang dahilan sa inyong panagbulag. Dili ko gusto. Kung kanina naman lang galing ang bayad, sa kaning imong gihatag kanako nga libre tanan, dili lang ko eh. Mas mag-enjoy pa siguro kung mabalik na lang ko sa akong karaang trabaho. Mas ganahan pa ko. Lami pa. Di ka ganahan nga mag-uban na inunta? Sorry. Pero dili ko. Di ko gusto manghilabot sa imong pamilya. Sa tinod-anay lang, ako pa sa imo ha. Balik dito sa imong pamilya. Balik dito sa imong asawa. Di ko gusto. Di ko gusto nga ako'y dahilan sa inyong panagbulag. O di sa ko gusto nga mapriso, matuok. Ayaw ka balaka. Mangita lang kong lain sponsor. Dili ko sa imo ha. Mangita lang kong lain. Basinay mga DJ diha. Okay rami dito eh. Happy na mong life. Paselo ako, John Ray. Pero dili ko. Kung nga naman galing, mabalik na lang ko sa dati na akong trabaho. Di na kita. Moto. Ang ending na imong 1 + 1 = 0. So nahimo siyang Mirisi Mayra.
Dako akong pagmahay sa tanan akong gipambuhat. Nadala ko sa akong emosyon, nadala ko tanan. O kabi na ako nga mag-uban nami ni Joyce. O pasaylo ako, og ayaw ko niyong i-judge. Unsaon ta mga nahulog mangyud ko aning bayhana. Sumoto ni hawa siya sa boarding house. Nagbilin lang siya panty. Kaya ang kaso daw mingaon ko, simut-simuton lang na ako. Ew. Ug balita na ako ni balik na pud siya sa Siga Palong. Gusto ko makipagbalik sa akong asawa. Gusto ko mangayog pasaylo. Apan di sa ko kabalo kung dawaton ba ko niya. Tao lang nagkakamali. Nanasan na nga rason ba? O siya angay na akong buhaton, Brother Bernie. Dahan salamat sa imo, ha. Thank you. Thank you. Sa mga amahan diyan nga nagduko-duko, kaya na yung mga sala. Nasa ka na yung mga ana, nasa ko yung mga kailay nga na, bay ka ng bang, wala gyud magsukod-sukan, nag-apil-apila ng mga binugoy ng mga binuhatan ba. Pero say, matingalak nga, say, kanisa ko say, mapahamak siya ng iba ng mga amigos, say, mga amigo lagi nga, dibil-dibil pod. Pre na. So, nakuratan, di ba? Nakuratan na ni mga bayhan nga mga anad kaayo, di. Ang iladeng love language dahil kay ibutang nato, wasa na mo gipakasalang asawa, ta ibutang nato nga sa matag uban na po dungay tungod kay dungay na tagminyo, na wala na yung mga sweetness, di na mo serve sa kape, mga ana ba. So nakuratan tungod sa mo lagi ni usay ang problema sa relationship, pag magkadugay usahay mawala na tong mga ginagmay nga mga detalye ba. Kumusta naman tong katong ikaw pa'y mo timpla, ikaw pa'y ana ka naman yan nabitaw, act of service ba. Sometimes magod abi man nato gon nga tungod kay gi-providean lang nato sila og saktong kinabuhi, nindot na pagkaon sakyan abi nato muna na ang love ano. Pero say gina-take for granted na nato ang tanan tungod sa atong kadugay. So matingalat nga nakalimot na dita sa mga ginagmay nga mga details. Kano sa ba mo magtiayon, nag-uban, naglakaw kamuraduha? Ano ba? Kano sa ba mo kamuduha nga naghinungitay? Ha? Naghinikapay. Dili porkit nga doon na ta mag-senior citizen, walaon na nato na kay usahay na yung mga asawa na. Ay sus, dito mga anak, hilas-hilas na. O, na mga ana ba? Nasa man tangkay mo, ano magkuot-kuot pa man ka nga? Mga tiguang na ta, may mga anak ba? Ayaw diri sa Jollibee. Pero tinolbi ana, unsay makalimot ta ba? Labi na katong mga naikalilisan diyan nga medyo dugay-dugay na mo, mga ma'am sir. Dili porkit dugay na, ato nang kalimtan. O di tanawa si tatay. Nakatisting siya babae, bata-bata, gihatag ang tanan. Uy, ay mo man, ay sus, dugay na walay naghimas-himas nako, kulay na walay ni gakos nako. Sa una, lami pa kayong gakos, karon mo, takilid na kay nagbaba. O mo takiling na kay pimiro ka ng dikit, you can do kalis matulog ba kay lamig yun kay karon kay mo talikod na kay muhagok na. Kasaba ng baba. Nagyod pansakan og medyas ning babaan yo. Di ba? So, before ta mo padulong anang mga kasumo ug uban pa, mo nang saludo ko anang mga bisag gortams na mga gor na tiguang na napagyapon ng katamis sa gugma. Ayaw gyud ning inawala. Ug matod pa sa kong lula, ayaw gyud wala ang ungol bisag tigulang na. Hey, alam